love you, Jane. Jorlan, Muna tinuod, Jane. Nagkagusto ko nimo. May chance ka ko? Nganong malimod man ko. Ang tinuod, nakagusto sad ko nimo, Jorlan. Kung mo na, uyab na ta. Oo, gisugot na di ka. Salamat, Jane. Albi nimo, lipay kay ko nga. Wa ko nimo pa to sa dugay. Ako lang hangyo nimo ba? Ayaw lang ko pasakiti ha. Di na may tabo, Jane, kay lahap kiti ka. Salamat, Jorlan. Hoy, babay. Tinuod niya ako nadunggan nga uyab naman ni Jorlan. O, day, Tess. Kaya-kaya, gud mo. May uyab naman ka. Ikaw, yun. Kita yung uyab, Tess? Aw, kinsa pa? Di kini ka tong amiga, Noel. Oh, kisa may uyab? Si Jorlan. Oh, oh, ay hayag usak magagaw. Nagkauyab man nimo. Hinay, manggod ka, maon na. Naunhan hinuon ka ni Jorlan nga imong igaagaw. Ay, okay ra nay. Bahala og dili mako, basta maamo. Jane, dugay-dugay naman kita. Sukat nga nagkauyab ta. May iyang yun ako nimo. Unsa man na? Mag-live-in na lang ta. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Unsa to imong giingon? Mag-live-in? O Jane, mag-live-in na lang ta. Total, sakto naman ta sa edad. So, wala kay plano nga magpakasal na ako, Jorlan? No, oy. Pero, di ba karon? Nagtigong ba ko walang sa tong kasal? Pero, gusto na ko nga magtipo na lang una ta. Kay, lisod na kung maadto pa ka sa uban. Sige, kung may imong gusto. Sige, mag-ipon ta. Salamat, Jane. Day, dugay-dugay naman kita nga nag-live-in. Saman, wa pa gid ka masubli. Wa pa man gidong uy. Ay, gusto nang gud ko nga makakita liwat eh. Magpaabot lang gud tanong. Basin ba di ay maluoy ang Ginoo nato ug iya natang hatagan og anak. Ha? Unsay mulay ka? O day, manang hinuon ako nimo nga moadto kog Manila. Magunsa man ka didto? Naamot ko yung amigo nga mobalik sa Manila. Unya, nakinahanglan mo kunog tawo ang iyang gitrabahoan. Mao mo kuyo ko niya. Imo di kong biyaan dinhi. Ah, sige lang gud day. Labi ta sumama nga makatanaw-tanaw nimo. Nganong moadto pa man gyud ka og layo uy. Kamay ram gud kayo ang kita sa balhabal day. Sugot na lang gud. Kay aron sa magkatigong ko ba og magpakasal na ta. Sige na lang uy. Unya kanus amang kamular ka? Agoy, mao di ay nga guol ka ng naong nimo. Kay nilarga day si Jorlan sa Manila. Oy, day. Ay, pastilan, uy. Ngayon isugot man in town ka, uy. Daghan na ba kay mga gwapas Manila, day? Basin big mangita tog lain si Jorlan didto. Day, tisi. Kumusta mo ka day? Okay naman ko dong. Ikaw, kumusta man ka diha? Okay lang ako kay Imdang diri day. Maayo ra man akong trabaho diri. Oh, maayo hinuon. Ako ba magpada ako na mo kurata ha. Aron may magamit ka diha. Ug ang uban tiguma lang para sa tong kasal puhon. Ah, sige dong, salamat. Ah sige, ako ni pag-on day ha kay napakita buhaton. Ah, sige dong, amping diha ha. Love you day. Love you dong. Sana all sweet. Noel, ikaw man gud na. Nagunsa ka din sa amo, uy. Ay, sorry-sorry lang gud. Sao nga gila ay gilain ko sa amo. Mao nga ni sorry ko diri sa inyo. Um, Noel, muhangyo unta ko nimo. Oh, unsa man na? Ayaw lang tingali pag anis sa among gipuy-an, uy. Ha? Nga naman. Nga suod man kadaan. Di uy, lain man gud kaayo na unaon nga moani ka sa amo unya wa dinhi si Jorlan. Unsa may nahanagod? Nga igaga man mi ni Jorlan? Magikailan ko sa isulti sa mga tawil. Lisod na. Oh, okay, Jen. Kasabot ko nimo. Sige lang. Di na kumuha ni sa inyo. Salamat, Noel. Ha? Dili ka magpada og kwarta nako. Di lang sa day kay napiki ko ron. Unya nga kung konsumo diri. Ah, kato nga kung gipatigom nimo, gamitan na sa to, ha? O kung wala gyud kay mahimo gani, panghuwam sa kwarta ni mama. Sige dong. Naunsa man ni si Jorlan nga di man mo reply sa akong chat. O kung akong tawagan, dili sad niya tubagon. Ay, naunsa man kaning tawana. Nahibaw ko, day. Ngano dili na namo chat si Jorlan nimo. Ug ngano wa na sab siya magpadag kwarta nimo. Ngano kuno day? Nabuang na si Jorlan sa online nga sugal. Unsa? Magsige ka lang gihapon og paabot sa tao. Nga di na moabot. Ug wa na magunhong nimo. Noel, Nganong dili man nimo ablihan ang imong kasing-kasing? Ug imong pasudlon ang laing binuhat nga nagmahal nimo. unsay puti mong ipasabot, Noel? Love ka na ko, Jen. Inadto pa. Sa tinuod lang, gisakitan ko sa dihang nagkauyab mo, Julan. Ug karon nga gipasagdan ka na niya. Hatagi ko gikayon. Higugmaon ka. Noel. Ako gisugot si Noel. Ug tuod man, malipayo na kami karon. Dini na lang kutob ug daghan salamat sa pagtaga ni akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga higalan kaagi ni Jane nga taga Mati City, Davao Oriental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga naguluhan, nandito ako. Nandito ako. Ang maong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ini tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga higalan kaagi ni Jane nga taga Mati City, Davao Oriental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga naguluhan, nandito ako. Nandito ako. Ang maong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ini tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Recorded by X Thunder Gaming. Handumanan sa usa ka Kinukulay na Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Taguan ako sa pangan nga Gingging. 26 anyos. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Imahe. Why are you leaving? I can't take it anymore, ma'am. Too much work, no food, no rest, lack of sleep. No! You can't go! Ma'am, please. You stay here! Whether you like it or not. You can't go! Ma'am. Doon ako gabi, ikaw ikaw din sa kwarto. Nagpresor ako din ito kay dili na ko ganahag mo trabaho. Sige lang kong inom og tubig. Ikatuog ko na lang niya akong kagutom. Hey! Hey! Wake up! Wake up! Oh, ma'am, We will go to the agency. I will return you to the agency. Ma'am. Ay, salamat Ginoo. Nga bisag gibaligya na pagkuglaing employer, pero nalipay ko. Tungod kay buotan ng bag-o kong amo. Unya, kaya ra sad kaayo ang mga buluhaton din sa bahay. Kaya ra sa pag-atiman ang duha ka mga bata. Salamat Ginoo. Unsa na? Maunay nahitabo di ay nimo. O ma, walang kumusulti niyo ni Papa kay dili ko gusto nga mabalaka mo. Salamat na lang sa Ginoo nga wa ka niya pasagdi taon. Maayo gani kay nakakita ka ng bag-ong amo nga buotan. Mao lagi, ma. Ma, sige ma ha. Napo ko'y buhaton din eh. Pag-amping mo diha, ma. Pag-amping po niha, anak. Kids, you eat well ha. Take your time, no rush. Yes, Nanny. I will finish my meal because I am hungry. Very good. Ngano man ang waiter? Sige, man na siya pahiyom na ako. Kanina pag ko nakabantay na niya. Oo, padung na siya din eh. Sa akong tanaw, Pinoy siya. Hi. Here's your receipt. Thank you. You're welcome. Ala, ang gibutangan man yung cellphone number ang resibo. Oh, nitanaw siya na ako. Oh, nagitahat pa. Iya ka ning number? Ah, medyo kapoy sa drong adlaw da. Ay, humid ko kilagang mga bata. Nangaon sa restaurant. Unya, nag-grocery. Oh, katong number nga, naa sa resibo. Suwayan ko na akong tawag, be. Hello? Hello? Ah, uy, ikaw ni? O sa imong pangan? Bisaya ka di ay? Oo. Magkasinabot kita ani. Kinsa imong pangan? Gingging. Ah, I'm Jong. Nice to meet you, Ging. Friends ta, ha? Sure. Ging. Duwa na ta kabuan sige chat-chat o kuyog-kuyog. Ang tinuod. Nahigugman ako nimo. Pero pero ang nakaapan, Ging, doon ako'y pamilya sa Pilipinas. Jong, Ging, hatagi ko higayon, please. Layo bitaw to sa akong pamilya. Jong, huna-hunaon ko pa na sa makadagang higayon. Dili ko gustog samok. Ging, wa ba gyapon ka maluoy ako? Sige na lang, good. Ako na kang gisugot. Oh, tinuod? Ha? Yes, Jong. Naibaw kong sayo. Pero, gibati ko na sab nga mahal ti ka. Suod sa higayon nga sige tagkuyog. Salamat, Ging. Mahal kayo, tika. Salamat kay imo na kong gisugot. Nakonsensya naman ko sa kong gibuhat na mo ni Jong. Nakonsensya kong naghuna-huna siyang asawa. Walang intay kalibutan nga nagpino ang iyang bana dinis kawas. Dili maayo. Kinahanglang putlon ko na ni sa dili madugay. Dili ni mahimo. Magkita tayo nag-day off na ko, Jong. Doon ako isulti nimo. Oh, unsa man be? Inikita na lang nato nako isulti. Bye. Unsa na isulti nimo, be? Jong, nagkadesisyon ko. Putlon ko na niya itong pagpakabuang sa usag-usa. Human sa imong kontrata din sa Qatar. Be, be, mahal kita ka. Dili ko musugot. Kaya na kong bigaan ang akong pamilya sa Pinas. Para lang nimo. Dili pwede, Jong. Sa musugot kag sa dili, kinahanglang putlo na nato ang atong relasyon kung mauli ka na sa inyo. Pero be, mahal na kay tika. Dili na ko kayang mawa ka. Dawato na lang nato ang tanan, Jong. Dili pa ko gusto nga mawad-an og amahan ang imong mga anak tungod nako. Sa pagkakaroon, ato lang unang pahimuslan ang higayon. Mientras naa pa ka dinhi. Dili na nako kaya. Dili na nako kaya nga doon ako'y taong mapasakitan. Kung magdugay panig maayo. Mahal ko si Chong, pero dili ni husto. Dili husto nga nakigrelasyon kog tao nga usa ka minyo. Be, unsa naman sa mahinungdanon nimong isulti? Ha? Jong, sorry. Pero dili na ko. Dili na nako kaya. Pero be, wa pa na human akong kontrata. Nasayod ko. Pero Jong, kung ato pa ning padugayon, samot nga maglisod na tagbuhi sa usag-usa. Maong mintres kaya pa na kong dawaton ang kamatuoran. Nga bisag kadus awa na tay kagawasan tungod kay minyo ka. Akong buhaton. Maong makigbuhag na ko nimo. Be, please. Ayaw ni buhata. Maluoy ka na ako. Maluoy ba ka na ako, Jong? Dili na ko gusto, ani. Dili na ko gusto mahimong kabit. O, gihigugmati ka. Pero dili ko gusto nga makaguba ang pamilya. Maong please. Hulungon na tani. O guna-huna ang kaugmaon sa imong pamilya. Ikaw mo ilagi sa ligan, Jong. Salamat sa tanan, Jong. Amping kanunay. Ging! Ging! Please! Ging! Mao na tay last na mong panagstorya. Ako na lang nahibaw-an nga ni-resign siya sa iyang trabaho tungod nako. Mao na ilang giingon nga pinagtagpo pero di tinadhana. Kanimo, Jong, hinaot nga malipayon karon uban sa imong pamilya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kato mga higalang kaagi ni Gingging nga taga North Cotabato. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nakalahan, Imay. Kalimutan ka.